mga guys, good morning sa inyo mga guys. Natakaroon diri magsugbata, natay prepared nato nga mga lamas para sa bangus. Natay gitawag nga bombay, natay gitawag nga limonsito, natay gitawag nga kamatis, ug natay gitawag nga sili. Labas na natay gwapo, daray gwapo kay tanan, gwapo. Okay. So para mga guys, akong kauban nagsugba na sa gawas to ata, nagluto tag rice. Og salamat kay ate guys kay na while nag-prepared me, si ate nagtanaw og video na mo, one of the subscribers and supporters na mo. So salamat kay ate. Ito dito para ipapalamin na ako sa usulog pa nga damihan kayo ko. Diyan. Budbud na ako dire. Dala. Ulang man eh, ulang gusto. Dala. Ulang ko. Ako man. Ako na lang. Kumayon, pero ulang sa akin ko. So okay na mga boys, ate na mga boys, prepare na ako na buhay mga boys. Very dangerous! Alam kayo ang kaon daw ko. May luwa na malumay na silang tanan mga kaon. Magbalik-balik sila dire tungod sa ako. Di ko upay nga pagkaon. Nangilo na ka, Darbs? Oh, man na. So, lami kayo. Pakita. Ay, lami kayo na sa view. Oh! Lami kayo na mga guys. Lami kayo sa mga guys. Ato na ipaila ko. Ato na yung butang kayo mga guys. Lami kayo. Tulo na mga guys. Okay, pause na pa kayo. Ang mga naman kumot, para lami kayo sa lasa, lami kayo sa kain karon. May ganyan nyo sila. Ato na paslang din sa kuhaan, ganing gihiwa ni Manoy Bryan. Dalay. Na, anay style. Na. Ubre man ta, di ba ta kapalit og tsara, tinidor. Kapalit og luwag. Mo na makinamot lang ta. Sabi mo kinamot ko? Kami makinamot tungod. Kamu lang. Right. Lambi kayo sa tanan ron. Wow. Kita pa eh. So, okay na kayo ang preparation na to. Busog na tani. Oh, try. Busog na tani. Ha? Kumkup na.